ngano nga adunay usara nga Ginoo, ngano nga wala si Allah naghimo og usa pa nga Ginoo nga sama kaniya. Ang gipasabot sa usa ka pangutana mao nga ang duha o daghang mga Ginoo mahimo nga adunay nga usa ka panan-aw nga posible alang sa usa ka pagano o usa ka tawo nga daghang ginasimba na Ginoo. Apan kung ang nagpangutana nag-ingon kung makahimo ba si Allah og laing Ginoo nga sama kaniya, mangutana usab kita. Giunsa man usab kini nga binuhat mahimog Ginoo sama sa Allah nga nagbuhat sa tanan nga mga butang samtang kining Ginoo nga nagbuhat gibuhat usab. Giunsa kini mahisama sa Ginoo tungod kay kini adunay sinugdanan. Samtang ang tinuod nga Ginoo nga si Allah anaa nga walay pagsugod ug adunay nga walay katapusan. Sa tinuod, ang giingon nga paghimo sa lain nga Ginoo usa ka sayop og panagsumpaki tungod kay ang yano nga kamatuoran nga ang usa ka butang gihimo ra dayon nagpasabot nga dili kini mahimo nga tinuod nga Ginoo. Apan kini kay Ginoo o idolura, dili lohikal o dalawaton sa pangisip alang sa bisan kinsa nga naghuna-huna ni ana. Bisan unsa o bisan kinsa ang Ginoo ug dili Ginoo ra parehas nga oras. Kini nga pangutana nagpasabot usab nga kung tubagon nato ang dili, sila moingon nga ang gahom sa Ginoo limitado di ay. Ug gamiton nila kini ingon pamatuod nga ang gahom ni Allah limitado. Dili nga mga sugyot o pahimangno dili madawat tungod kay ang hingpit ug mahangturon nga gahom sa Allah nagtumong ra sa posibleng mahimo. Makatarunganon og takos sa iyang dungog ug dili mahimo nga imposible. Dili makatarunganon og dili takos sa iyang dungog. Apan gipamatud-an niini ang kahingpitan sa iyang gahom nga dili niya mahimo ang bisan unsang butang nga dili makatarunganon og takos sa iyang gahom o kinaiya. Sama sa paghimo og laing Ginoo nga sama kaniya tungod kay ang iyang panguna nga katungod mao ang pag-ila kaniya, ingon ang bugtong nga Ginoo nga walay kauban sa kadako, gahom ug pagsimba. Dili masabot sa atong kaisipan ang gilapdon sa iyang gahom ug ni ang atong mga handurawan. Sa ingon, kinahanglan nato dawaton ang atong pagkawalay kaarang sa pagsabot sa esensya ug uban pang mga hiyas sa Allah nga labaw sa atong nahibal-an ug nasabtan. Gawas sa kung unsa ang gipahibalo niya kanato ug gipahinumdum, kita pinaagi sa mga bersikulo sa Quran o giingon ni Propeta Muhammad.